Hello mga kasiloy. Good morning mga kasiloy. Another Sunday na po mga kasiloy. Nang hinaot si Mang Siloy kaninyong tanan nga naamo sa kapiskay sa lawas taas kinamuhi mga kasiloy, naamo sa kondisyon yung mga panglawas. Ani ana po si Mang Siloy nga mo entertain kaninyo lingaw-lingaw mga kasiloy. Mao na ni hingabot na gyud ang Domingo nga inyong gihuwat mga kasiloy. Ang inyong gihuwat nga ang gisaad ni Mang Siloy na tumiaging Domingo nga ang 15 atong himuog sa kalibo. Sama ni. Mao na Mang Siloy. Ang 500 sa kalibo Mang Siloy. Ibo na yung inyo ang mga sinila sa bato sa ani akong ulo ni Mang Siloy kay ron mutagam ni si Mang Siloy. Mutagam si Mang Siloy. Pero mahimo gani ang 500 mo sa kalibo mga Mang Siloy. Ang akong pangayo ninyo, pakpak lang mo mga Mang Siloy. Pakpak lang mo kun mahimo mga Mang Siloy ha. Di nato magpaulahi Mang Siloy, di nato magdaghang istorya pa. Di nato magdaghang istorya. Ang akong gisaan ninyo mga Mang Siloy, ako na siyang kumanon. Ang 500 himuog sa kalibo Mang Siloy sama na, ha? Ang 500 atong maog sa kalibo. Mao man yang atong gihimo sa una Mang Siloy, kini. Atong miaging Domingo. Mo ni atong gihimo. Ang usa gatos, usa ra man toy tawo Mang Siloy. Nya akong gipunan sa akong naong, naduha na Mang Siloy. Naduha na Mang Siloy ay. Mao na Mang Siloy. Naduha na ang picture. ang picture Mang Siloy naduha na sama na. Karon ato na puning himuon og sa kalibo Mang Siloy. Ato na puning dugan ng isa ka picture. Ato dugan ng isa ka picture kay ron mahimong usa kalibo ni. May kayong kagyatira. Mo man ang saan ninyo mga Mang Siloy. Kini ni ah. Pero sa di pa ko mo himo ani Mang Siloy. Mga kasiloy, di pa nato na siya umpisahan nga ang 500 himo og sa kalibo. Manguan ko ninyo mga kasiloy. Ako mong mga kasiloy gitawag og himangnoan, ha? Unsa gitawag ana? Magpahimangno, magpahibalo ko daan ninyo mga Mang Siloy. Inangano Mang Siloy. Kung makahibalo na mo ani Mang Siloy kay ako man gimutudloan ani mga kasiloy. Di lang nato abusaran ni. Kay kini siya Mang Siloy, agilan ni siya og propaganda. Agilan ni lingaw-lingaw. Agilan ni pag entertain sa ato mga mga kasiloy labi na kuan mga kasiloy. Di po na to pustaan mga kasiloy kay bawal na. Bawalan ni Maninoy nako. Maninoy nako at presidente si Digong Roa Duterte. Gibawal niya ng sugal-sugal. Ang ato pag lingaw-lingaw lang. Ha? Pag entertain lang. Mao ni gitawag og this is the mga kasiloy sa mga anak. Oh. Nya, okay makahibalo na tani Mang Siloy. Di nato ni gamiton mga kasiloy, di nato gamiton ni. Kini ni Di nato ni gamiton. Inang ano? Kay ako kay ang tinuod lang mga kasiloy no, ako wa ko'y problema mga kasiloy. O gusto pa ko magmilyonaryo ko mga kasiloy. Mahimo na ako mga kasiloy. Kay bago ko mahimog kwarta. Oh, kung gusto pa ko. Pero dili ko gusto anang daghan kog kwarta mga kasiloy. Inang ano? Kung daghan kag kwarta, maglaban ang imong ug unsa ang paggasto. Ikaduha, makasala ka. Mga kasiloy, makasala ka. Mga kasiloy, kining 500 ako himo ko sa kalibo. Sa usa ka adlaw, magsige kog himo kwarta. Mapuno ni akong balay sa kwarta. Nya di na ko kadaog. Karon, ang ako mga silingan, mainggit man. Daghan na kay ko kwarta. Di ila kong patyon, ila kong tulison. Kay daghan ko kwarta. Mao nang dili ko ana mga kasiloy. Kini ako alin lang ni ako. Kanang bond paper ato lang himuon ani, lingaw-lingaw lang ni. Di lang nato madawat ni sa bangko mga kasiloy, inang ano. Di man ni siya pick. Abot pagdating ng 24 hours mga kasiloy, atong kuanan og Tagalog mga kasiloy, pagdating ng 24 hours, mobalik ni siya pagka bond paper. Mao lang ni siya. Pero di ni siya maditika. Kung mga ikipo din sa bangko. Kay parta man yun eh. Pero pag abot na ni sa 24 oras, maulian ni siya mga kasiloy. Oh, mani ang ato paglingaw-lingaw lang. Paglingaw-lingaw, ano gitawag this is in entertainment purposes ng ato mga kasiloy. Hindi na to abusan, hindi na to pupustaan. Kay Maninoy nga presidente Digong Rodrigo Roa Duterte, masuko na ng sugal-sugal. Kay mo na maka-purdi sa Pilipinas ng sugal-sugal. O mo na mga
kasiloy, oh. Ato nang sugdan mga kasiloy. Daghang salita, maraming salita, mas mabuting makita. To see is to believe, believe is to see. Ato nang sugdan. Oh. Kini niya, kay duha ra man ni ka picture mga kasiloy, kini duha ra man. Atong pun aning isa. Ang aso ata kay ang 1,000 tuluman ka picture. Tuluman ka picture na. Ako anang isa na mga kasiloy, ako itaplak sa akong naong ha. Oh. Tanawa ka mga kasiloy. Tulo na ka mo kiloy na oh. Tanawa. Ato ha. May testingan natin ha. Kini niya mga kasiloy. Kini gini orasyonan mga kasiloy. Kini. No. 500 ato himo 1,000 sama na. Oh mga kasiloy ha. Orasyonan oh. Wala na gilugpitan ha. Oh oh. Oh. Way 1,000 way iskalibo way 1,000 way iskalibo. Oh, dara oh. Orasyonan ha. Dara oh. Dara oh. Orasyonan. Orasyon binulanon. Kung kasi mga bulanon ay ilang pagkaso. Padjok, tujoke. Palabang, labangi. Pabasa, basae. Patipsing, tipsing. Patila, tilae. Pag-abot sa tunga, lagom-lagom. Butangi. Tanawa mo sila yo. Biko na bayaw ito. Binaw. Ato ko nung up. Atong kinoon. Og naluto na ba? Oh. Ayaw mo pamilok. Tutok yun mo ha. Ato. Nabugok man mas. Nabugok man. Binaw no. Marag nabugok mang siloy. Murag nabugok. Tanawa mang siloy, murag nabugok ang siloy oh. Nabugok. Atong palutuan ni mang siloy ay. Bino? Oh. Oh, murag nabugok. Pati nagi mo sumpa. Kini ni ang bukid sa Sikihor. Kay kini Sikihor mga kasiloy. Sultian ta mo mga kasiloy. Way lain magiitan mananambal kama mang siloy. Sikihor mang siloy. Mga kasiloy kini ato ah, lingaw-lingaw ra ni. Mga kasiloy, og namilak mo, nalipat mo, og naluto na ba kani? No? Naluto na ba kani? Ambot, naluto na ba kani? Maghimutag daghan ni mga kasiloy, magbilyonaryo ta. Dili kay milyonaryo ra. Bilyonaryo atong gumay kasiloy. Ha? Ops, nalipat mo kay ako mong gilingaw-lingaw mga kasiloy. Tarawa mga kasiloy. Oh. Tarawa. Pila mo na mga kasiloy. Oh. Ato ibutan ni sa kataklo mga kasiloy ha. Oh. Ato ibutang ni. Kuwaon na to mga kasiloy. Oh. Kuwaon na to ni oh. Oh. Kuwaon na mga kasiloy. Mo ni mga kasiloy. Murag tinuod mga kasiloy ba oh. Oh. Murag tinuod. Kanang usa ka naong ana mga kasiloy, kanang usa ka naong, kanana ah. Kanang usa ka naong ana. Ako ana. Kanang usa ka naong ana. Ako na. Si Mang Siloy na. Tanawa mga kasiloy oh. Muna mga kasiloy. Si Mang Siloy o gusto magbilyonaryo. Why problema magbilyonaryo? Kay kibaw man kumihimo. Di man kay ang gobyerno kibaw mo kwarta. May mo kwarta. Ay. I-like ninyo ako ang video mga kasiloy, then i-share. Mura ako ninyo ninyo mga kasiloy, then follow mga kasiloy kay ang kwarta mga kasiloy number 1 nga tentasyon na mga kasiloy. Kanang kwarta mga kasiloy. Mao na kinahanglan mo yung kwarta. Oh, kanang ginagmay. Para ato ipalit ko, isa na yung paliton. Sinina, na may sinina tag 5. Okay. Ano?